Sa una, ako gining gisupak ang maong sugo ni Hesus nga kung magsangyaw mo, mangadto mo sa mga lugar aron pagsangyaw sa maayong balita, ayaw gyud mo pagdaog bisan unsa. Ay ako mangong gihuna-huna nga unsa may kabuhian sa magsasangyaw. Unya ang misyon pagyod pagpapahawa og mga yawa ug pag-ayog masakiton. Karon lang kana lang na ang pag-ayog masakiton, dagko kay gasto, di ba? Aon sa man. Dako no. Mao bitaw nang daghan kay gustong mangwarta kay ang usas gipanagan-an pastilag masakita. Ana. Mao man gyud na. Unya si Kristo ningon ayuha ang tanang sakit. Unya ayaw mo pagdag kwarta. Asa may kana lang atong PhilHealth pagkadako ag budget gikawat naman lang gani na hinuon. Dagko magani kay gipangkawat binilyon kay ang budget nato binilyon. Kay dili pwedeng ayuhon ang masakiton nga way kwarta. Una akos una nakaana gyud ko. Murag dili man tingali ni maong pagkasultihan. Pero padayonon sa natog tan-aw ning sulti man sa si Kristo nga ang atong ebanghelyo ba ni sulti sad og gihatagan sila gahom og otoridad. So ang gusto di ay ni Kristo ang gamito nato ang gahom ug ang otoridad sa Ginoo. Dili ta mo gamit anang kwarta kay gahoman na og otoridad sa tao. Di ta mo gamit anang mga pagkaon dinis kalibutan nga moy atong saligan kay gahoman na siya og otoridad sa tao. Amo na ang gamhanan mao ra gyud na ay kwarta dinis kalibutan ba. Sila ra gyud moy dunay authority. Ana. Pero ang gustos Ginoo adto gikan ang atong gahom og otoridad sa pagpapahawag yawa og sa pag ayo ani mga masakiton gikas Ginoo dili gikan sa kalibutan. Sige, lingay mong tupad ing na kinsay imong gilauman nga mopalit sa imong maintenance. Ing na kuno, ing na kinsay imong gilauman ba nga mopalit sa imong maintenance or maintenance sa imong giatiman karon. Oh. Mao na hangol kay tag kwarta. Unya, ug ato po ning isumpay sa laing mga pamahayag ni Kristo ug sa iyang mga apostoles, gipamatud-an gid nila nga ang salapi, labi na gyud mosalig na ta sa salapi, mahimog yung tuburan sa tanang mga yawa, the root of all evils. Unya kay ang atong misyon mao man ang pagpapahawa sa yawa. Adili mo pahawa ang yawa basta nagsalig or nagsalig tas kwarta. Kasagaran gyud sa dunay daghang kwarta mayawaan. Dinhi sa Pilipinas kinsa man gyud daghan kay kwarta? Politicians. Nya ang sunod ana kinsa man? Nagwali. Na. So, og ang mga related sa nagwali og kuan ana pero noon kaning amo ginagmay ra man ni kay mga dunot ra man sa nga inyong ipanghug sa atong sibot. Pero og matigom-tigom sa na mga dunot kana mga sinsiyo, ubay-ubay biasad. Ana. Mao na samot na ginang dili mga dunot. Karon ay kanang ilang hiring-hiring da Senado, naminaw man ko kanang ilang question sa mga contractors o sa mga representative sa DPWH. Gisayunan ka ana nga ang budget kuno og tinuod ng ilang gipangsulti ba. Ang budget pananglitan sa usa ka project 10 billion automatic kuhaon sa proponent nga politician, either congressman or senador, kuhaon ang 30%. Gisayunan ka ana, laway ra ilang puhunan og ilang authority, ilang gahom og ilang authority kay moingon man sila ayaw hatag di madayon.
So ilang gahom o ilang authority, pero ang gigamitan kwarta, pilay gikuha nila automatic. 10 billion times 30%. Di 3 billion. Kanang 3 billion, kibaw mo ng 3 billion? Ang usa ang usa ka billion 1,000 na ka milyon. Nya kanang 1 million 1,000 na katag 1,000. Lipay magitagtagaag 1,000. Unsa na kag 1,000 katag 1,000? Pila roy atong slot? Kani 100 na gining atong slot, 100 pesos. Pero mahurot ni kahalin, 40 na tong lipaya. Tanawa ha? Atong Grace na apay 639,833 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Ug dunay mo pakyaw ani karong 639, bisag 600,000 lang ka tag 100, 40 na tong lipaya. Unsa na kag 600 katag 1,000? Suninduta ka. Di ba? Pero unsa ilang gibuhat? Sisiw ra kay nila ang 10 billion kuhaan dayon og 30% sa politician nga mao'y proponent kuno mo'y naay gahom, naay authority. 3 billion so des ilang bulsa cash. Unya kadto na sang tuas ubos mga contractors, mga unsa pa na diha, mga dias ubos nga mga rangguhan nga mao nay tig-implementar, 15 to 20% na sad ang kuhaon gikan sa 10 billion. So pila na? 30 plus 20, 50 na. 50 na. Sa to pa katunga na lang sa kanini ang katunga na lang sa 10 billion nga original budget para sa project, ang posibleng moabot dito sa project o niya ang mga contractors. Mokuha naman sad kay alkansi mi ani o may klarong ginansya hangtod hinuon ang nanood sa bulsa pinaagis ilang corruption 70%, ang 30% mao na lay himuong project. Mao kuno na ang nahitabo karon. Mo nang di na sila maghimo og katong tinuod yung standard kay ang specification sa standard gikuhaan na mag 70%, unsa na malay mahimo anang 30%. Ug mao ni ang yawa sa kwarta. Yawa sa kwarta. Mao ni siya. So mo na kung mopalit mo slot dinhi sa ato, pasalig nako ninyo 100% gamiton ra gid na sa simbahan. Nganong makaingon man ko ana? Kay ako may ako may authority dinhi. Ako may gahom. Nya hantod ako mopalit man sa kog slot. Oh, di sa to pa, wa jud ko nanguha. Kay ako masanggip mopalit man sa kog slot. Unya ang ato sa dinhi mga workers, namalit man sad silang slot. O di gyapon sila kapanguha ana. Gani ni angkon mag-islag lingkuranan. Usa gani kalingkuranan ilang gitabangan ron og bayad kanang 55,000 nato nga usa ka lingkuranan. Ato mga staff dinhi ilang padidakan ilang allowance nga tag 4 days, tag 6 days na lang na usahay, pero kasagaran 4 days na lang among allowance kay tungod lagi sa ato dinhing kalisod. Kuhaan pa gina nilag para slot para sa lingkuranan. Ilingay imong tupad. Ingna niangkon kag kuan lingkuranan. Ingna kono. Anawa moingon day na ang sunod anang tubag, wa gyud koy kwarta. Oh, ana. Mo dayon ay isulti. Wa koy kwarta oy. Naaga ni katong ako mga nasa koy usa na sad ron ka kompanya nga ni ingon na sad, Pader, na-touch kay mi kay magsige mig tan-aw sa imong online mass. Na-touch mi nga ang imong staff
ni angkon og usa ka lingkuranan. Kami sad sa among kompanya pa der bisag pobre mi, nagsabot sad mi, moangkon sad mi usa ka slot. Na usa ka lingkuranan, pagpaka na to. Ana. Mao na ang atong pledges karon sa kaning mga ludhanan kompleto na. So wala na tay, nag-order na ta, nag-finalize na lang sa design. So ato na nang i-order. So basig moabot na mga few weeks from now. Ang ludhanan sa atong giuna kay ang atong lingkuranan katong tag 55,000 siyam na sad kabuok ang pledges. Upat na lang ang kuwang. Nindotay. Mao na nga tungod ni nila nga wa mahigog magkwarta, mga pobre nagtampo-tampo pero niya hinoy mga bilyonaryo na sige pa sila glalis, kita ra bagya poy gagasto ana nila. Kanang kada hearing nila diha sa Senate o sa Congress or asa na sila mag-hearing, ang gagasto ana kita gikuha na gikas ato mga taxes. Nya kinsa ra man say nangawkaw sa atong kwarta nga ilarong giakusahan, sila rasad. Muratag giluto sa kaugalingon natong mantika. Sila'y nangawat, ilang mga kauban ang nangawat, sila ang nakakwarta, sila sa doon ang naghiring-hiring, sige lang yapon taghatag nilang kwarta. Unya di na gyud makaya, mo resign ra ba? Unya human mawa na sila. Gada sa ilang mga billions, ilang mga trillions, o sa ilang mga nindot kay mga sakyanan, hapil pang ilang mga eroplano, mga helicopters. Kita ang ilang gikuhaan, kita ang ilang gisigihan og ilad-ilad, kita gasigi lang yapog suporta nila. Nganong ako ning gisgutan kay maod ni ang lungtad nganong si Kristo niingon kun mga lagad mos katawhan labi na gyud mga giyawaan og sa mga masakiton ay gid mo pagdag bisan unsa. Pasabot ang tinuod nga Dios non mga igsuon nga makapapahawag yawa og makaayog mga masakiton kanang mga taong wa mahigugmas kwarta. Kanang wa mahigugmas kwarta. Kay mahigugma ganitas kwarta, mahigugma ta ni mga butang sa kalibutan, mga pagkaon, ang yawa maunay magkontrol nato. Mahimutang daw, mahimutang isipan, mahimutang sinasinahon. Mao na ilisod kaayo. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna kanang imong kwarta ron ihog da nimos kolekta. Ingna kono. Nya moingon sa na siya, wa jud koy gidang kwarta adaw na siya. O man si gida sa ato pa ni simba siya dire aron mangayo ra gyud Ginoo, dili mo hatag. Sunod, musimba gani mo, matud pas Ginoo, siguro ang doon na gid mo'y ikahalad. Pero kung wa gyud mo'y ikahalad nga salapi, ihalad ang inyong kaugalingon. Pero kung tuwa kay salapi sa inyo, doon na kay material things sa inyo, o nya di ni mo dadon dinhi, naa kay maayong kita sa imong negosyo, di ni mo dadon diri, naa kay maayong kita sa imong uma, di ni mo dadon diri ang bisag gamay lang nga bahin para imong i-offer. Doon na kay gugma sa butang sa kalibutan o bahandi sa kalibutan, peligro nga dali kang mayawaan o mahimo kang masakiton. Tanawa ng mga masakiton, kasagaran ana, nahigugmas mga butang sa kalibutan. Anha man kadiha ma-stress, anha man kadiha mag-depression kung nahigugma na kasbutang sa kalibutan, apil na ng imong lawas. Kanang imong lawas, higugmaan na, ma-stress gyud ka. Gikan sa imong ngaris imong tiil, magsigi na lang kag usab-usab diha. Pero higugmaa ang Ginoo, nga mo'y naghimo anang imong lawas, mo'y naghatag aning atong lawas, di ba magsigi ra tag pasalamat. Wa gid tay stress, magsige ra gid tag pasalamat. Pero ikaw na maoy mahigugma sa imong lawas, matud pa ni Kristo, kung imong higugmaon ang imong kaugalingon og imong panalipdan, mawad-an ka niini. Pero imong wagtangon imong kaugalingon og ako'y imong higugmaon,
makabaton kag kinabuhi. Mga igsuon, sa unang pagbasa ang mga Israelita nakaamgo pinaagi ni Isra nakadako diay sa among mga sala. Tungod sa among mga sala kami karon nagantos ang among mga hari, among mga pari, ang among mga anak na nagantos tungod sa among sala. Og diin gasugod ang ilang sala, dihang nahigugma na sila sa mga Diyos-Diyos sa kalibutan, mga idolatries. Ug usas mga idolatries nga gimensyon nila ni Kristo kining kwarta, kining bahandi. Dili ra na mga ribulto-ribulto diha nga atong himuong Diyos-Diyos, kana yung bahandi sa kalibutan, mahimo gyud na siyang idolatry. Unya makasa dayon ta, magsugo dayon ang atong kasakit. So kining kasakit nato ros Pilipinas, daghang pobre, siging baha, nya magsigi pa gining bagyo tungod ni sa atong mga sala. Kung kitang mga Filipinos, labi na gining atong mga politicians nga mao gyud main nga nagkontrol sa atong bahandi sa nasod. Kung di na ni sila mahigugmag kwarta, di na ta mahigugmag kwarta, mahigugma na ta sa Ginoo ug magtuman sa iyang mga sugo, labi na ng paghigugma, pag-alagad sa labing ubos, ang paghatag sa hustisya, kaangayan, kanang gitawag og transparency and accountability sa atong mga katungdanan, mausab gining atong nasod. Kay dato kay ang Pilipinas, dato gyud kaayo. Ato lang giwaldas ang atong kwarta. Diha niya ng mga politicians nga nagbalik-balik na lang na sila diha lingkod, gibalik-balik lang sa tag-ilad, sige lang sa tagpailad, labi na panahos eleksyon. Og din alang gid unta ta manawat anang ilang kwarta nga i-offer panahos eleksyon, wa gid unta tay tulubago nila. Wa sad na sila ibawiunon. Na may pipila ka mga politicians nga nidaog karon nga wa mohatag og kwarta, pero kasagaran nang hatag yun. Okay lang na mo gasto kag tarpaulin, mo gasto ka sa inyong mga campaign, ana sa inyong pagkaon, pero kana naging manghatag og kwarta, labi na katong atong midterm elections nga harap-harapan na yung lininyahay panghatag og kwarta, binuang na gito bawionon man na nila. Sunan ganang mo gasto og tag billions ang mga national candidates, unya ang mga local candidates di gyud mo ubos sa millions. Luuya na nya ilam nang bawion. Mo nakita sa dana mo hinungdan kay manawat mangguta dahil mo tagingon pila may hatag. Agad-agad na tani pila hatag. Nya napatay termino ay kupraso na to. Kupraso. Hilas kay tas tanan mosulti ana, pero atong gisugnuran ang ilang yawanon nga mga kanibang kasing-kasing nga mudagan ko sa politika kay adto ko mangwarta. Kanang manghatag og kwarta panahos eleksyon, hapit na rabas ang atong sunod nga eleksyon, mukilab ra man ni 2025, 2028, moabot ra sana. Kining pagpanghatag panahos eleksyon, kanang manghatag klarohon ta gina. Doon na nanay mga yawanon na mga tumong. Basta manghatag. Kita sang mudawat, bisan pag-ingno na to, kupraso na to, ato tapikas butar, pero kuha ta din ato sang gisugnuran ang ilang yawanon na mga tumong. Ang nindot unta, inig panghatag, i-report sa authority, inig panghatag, i-publicize, i-report sa publiko. Haron, mabulgar ang ilang pagkayawanon. Aron mahinginlan ang mga yawa, kay kani manggong sala, kining yawa, mawa ni siya, basta imong ibutang sa open. Surayo, kamo mga bana, isulti ragon ng imong pagpangabit sa imong asawa, maglisod na yung kagbalik sa imong kabit. O isulti nimo ba? Isulti nimo sa imong mga anak, isulti nimo sa imong asawa, sa imong pamilya, maglisod kagbalik. Pero imo nang taguon, imo nang isigig pamaka, kusog kay na siyang tubo. Mudaghan pa. Mudaghan. Di mo to? Kanang sala, malipay gina siyang taguan. Anha siya motubo. Ug imo nang ibutang sa open, porte anang dalia mamatay.
kanang ilang corruption karon, sige na sila pasangin lanay, pasangin lanay, sige tinudlo ay mga senador motudlo sa Congress, ang Congress motudlo senador, ang mga senador motudlo sa ilang kaning ang mga DPWH motudlo sa mga siging tudtod, mag-anam ginagkadagko ilang sala. Pero ilan ang isulti, mag-inangkunay na sila, moingon na sila, ako bitaw nakashare ko, pero kung ano tong ako, mga 50% kung totalo na. Sa tong usa, ako 15%. Unsa may atong kuan ani, unsa atong buhaton, sa kutob sa mahimo, iuli na tong atong mga nadawat. Kining atong mga balay, pamaligya tani ang halin atong itabang sa Pilipinas. Kining atong mga sakyanan, kining ato rong kwarta, ato ning ipanguli. Magdunga na sila, awa na tay gastuhanan unta wa na tay gastuhanan nga mga hearing. Wa na tay gastuhanan og konsensya nga magsigig dinautay diha sa social media. Pero kinsa ka nila ang muunag angkon. Sige, ingna ko ng imong tupad. Ingna mo angkon ka sa imo. Ingna mo angkon ka. Di, magay mo angkon si edad usahay. Moingon magani secret. Bisag klaro na kayong galisod og tikang sagdanan, secret.